buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag tibuok kalibutan, nga kanunay nagasunod na itong programa, matag buntag, matag gabi, diri sa Tili Radio, Radio Ronda DXKO, RPN Studio. Huwag makita usap sa Facebook, sa YouTube. Huwag may buntag usap sa itong maisunya sa Buhol, Camiguin Island, Bukidnon, Misamis Oriental. Og sa atong siyudad sa Cagayan de Oro City, good morning! Adlaw karon nga Sabado. Wake up mga estudyante, padayon ta pagtuon. Aron mo samot kayahay ang atong kinabuhi. May importante nga makasabot ta. Kaya kung makasabot ta, super hayahay ang atong kinabuhi. Okay, let us pray. Father God, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father God, salamat kayo sa kabuntagon na super, super, super sweet ang among katulugon, super, super healthy ang among lawas, super, super victorious ang among kinabuhi. Tungod kay kanunay ka, nagamando ka na mo ngadto sa kadaugan. Holy Spirit, I acknowledge your presence this morning. We welcome you, Holy Spirit. You are the best teacher, comforter, guider, enabler in our life. O salamat, Holy Spirit, na ikaw magagamit sa kong baba sa pagsulti sa kamatuoran. Ang imong pulong maugid ang kamatuoran. Well, salamat, Father, sa anointing ay mag-impart sa mga lagad aron pagbungkag, paglaglag sa buhat ni Satanas, Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the principalities, the powers, the rulers, the spiritual wickedness in high places, the prince of this ear, the god of this world. I will destroy your plan in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, mga palpak ang inyong mga buhat. Dili ka mong magbalampuson. Because you know and we know that you are eternally defeated for. Dili ka makakontrol sa panghuna-huna sa among mga leaders. Dili kamu makahimog kadaot. Akong gihinginan ang mga espiritu sa anti-government mupahawa sa mga nasod sa Pilipinas. O kining communism, we bind in the name of Jesus, go back to the abyss. Mga espiritu sa drug lord, drug pusher, mga hurot o katiklo kung dili sila mubiya. O salamat para nga abot sa katawahan sa Pilipinas, not only in our Philippines but the whole world, nga magabot ka na ang kagutom, kauhaw sa imong pulong. Salamat, Lord, sa mga taong imong gipili before the foundation of Lord. Nga imong tudluan, Holy Spirit, to open this channel, this Facebook, YouTube, aron sila mahibalo sa kamatuoran. O salamat sa anointing ang matagpulong mga wasong baba. There's been online. In Jesus' name. Amen. Okay. Nagtuon na po tayo. Atong topic karon buntaga about baptism. Sabi ni Saya pa, bautismo, bunyagan sa uban ng translation. So, kailangan magtuon tayo kaya kini mga tao raba, may kayo matudlo. Pero, pag sayop ganyan ang itong pagtunan, ang resulta na kalapait. Mawag yun ay resulta. So, pero kung ang itong pagtunan nindot, walay sakit. Nagkagwarta, walay problema. Muna ay realidad. Kaya tinuod mga Diyos. Kung ang tinuod yung Diyos ng itong ilagaran, ayahay. Kaya clear ang Bible, call unto me and I will answer thee and I will show you the great and mighty things na wala ninyo may bawaan. Tawag ko na ito siya. So nga itong topic, baptism. Kaya uban ay kasi klase nga bautismo. Ang saging insakto.
Ang uban sa ngalan ni Jesus. Nga, nabudiha nga. Masa may bunyag ninyo? Sa ngalan ni Jesus. Nga, wapam sila kabaton sa baptismo sa Espiritu Santo. Manang ibutante nga makabaton ta sa baptismo sa Espiritu Santo kay gamhan natang mag-ampo. No? Kung wala, say mo akong siya nga magpag-Yes Holy Spirit niya pagtulunan, wag yun. Abi ni mo igsoon. Hindi kita makasabot. No? Wag yun na natong kinaboy. No? Ang uban, wag na ito sa kasuguan. Nga, ingon ang Bible, ingon si Pablo, love is the fulfillment of the law. Nga, kung nahigog mo ka sa Diyos, alang-alang, di ka mutuman sa pulong sa Diyos. Bugo, gyapon ang tao, no? Kung wala, di yun kasabot. Wala. Okay, atong, what is the meaning of baptism? No, unsa mga kahulugan aning baptismo? O bunyag? Baptism, sa Grego nga pinulungan, baptizo, means to immerse, submerge, no? Ituslog yun. No? Bahas ni Jesus. Why we need baptism? Nga nang gikinahanglan nato ang baptismo? Tungod kay mauni ang Great Commission. Mamay iyang dako nga sugo. Ingon sa Matthew 28 verse 19, go therefore and make disciples of all the nations. Disciple ko na may tinunan, tudluan ang tibok nasod. No, himoong tinunan ni Jesus aron makasabot. Kaya kung di matudluan, nalagang uban nga dibutismuhan po kasabot. Ngayon siya kahulugan. Ha? Kailangan sabtong sab na ito. Ano sa mga buot ipasabot? Kaya kung magbabutismo ka nga wakasabot, mura kag tao nga way utok. No? Mura kag bata nga way buot. Ang bat mo nagingon ako kung ikaw, mingon ka nga born again, unya masakit ton, abnormal. Ngayon kita wag kag abnormal, kawa kay buot. Huwag ka kasabot, di wag buot. Kung wala kasabot ka, doon na butan ka. Tungod ka nga itong pagtulunan sa'yo. Kaya di rin ko sa kalibutan, there are two kinds of knowledge. Knowledge based upon the five senses. One ang knowledge nga atong gituhuan pag-ayo. No? Ang muna nga miskwila ta. Colleges, yes, tinuod man na. Pero that is limited. Kaya di man na sila makabalog, doon ay spirit, doon ay Diyos. When you use the five senses, no, you are educating your mind the five senses. Wa ni mo ibaw ang dilis kalibutan do nay duha ka klase nga pag kahibalo. The Bible, that is the revelation from God. Gi-reveal sa Dios ang iyang plano sa iyang katawhan. Kay kita ang mga anak sa Dios, kaliwat ka sa Dios. Kaliwat ka sa Dios, di ta ka masakiton. Ngano masakiton ka because you did not understand what is spiritual. Spiritual, no? Pasaan ng angel, pasaan ng Diyos, di mo na makita ang Diyos. But when you believe it, you can feel it. You see it in your spirit. God is a spirit being. Man is a spirit. But if you are not born again, you cannot understand what the word says, born again. So, mag-yaponing, why we need baptism? No, sa mga RC, sa mga Katoliko, ang bata may bunyagan. Di man ang mao. Muna, kita mga RC, mga Katoliko, di takasabot sa Biblia. No? Nambagoy Diyos nga makita. Ah, God is a spirit. You cannot locate the spirit of man or spirit of God using the high-tech instrument of the science. Scientists, no. Muna, kundi na ito, muna, ang tao masakiton, number one masakiton, mga doktor masakiton, tanan mga tao masakiton. Mini-maintenance, why? Wala sila kasabot.
Sa diha nasamtan ako, wala na ko'y sakit. Butog doon ang sakit, tiklo ang yawa. Wala. Wala nga itong kinabuhin ng kalibutan na super hayahay. Anak ko ito sa Diyos. Nabagoy anak sa Diyos sa kiton. Abnormal na ng pagkatao. No? So, more than a great commission of Jesus, go. Ha? Busa panlakaw ka mo. Go therefore and make disciples all of all the nation, tibuok kalibutan. Ha? Baptizing them in the name of the Father and of the Son of the Holy Ghost. Tanawa. Busa panlakaw ka mo. O panluluan ninyo ang tanang nasod o butismuhan o himuon ninyong tinunan. Ang nasod nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Ngayon man ang ubang pagtulunan kay sa ngalan ko noon ni Jesus. Tungod kay gani mga tanang magitawag ni Guanis. Dili mo tuog Amahan. Dili po mo tuog Holy Spirit. Kaya ang ila diya si Jesus ka. Tungkol kay kanyang mga tao na ambot unsay utok ani nila. Ha? Ngay mabasahan diya. Pero atong basahon ang Bible pagay. Tunan na to ang whole Bible. Ha? Tunan na to. Di magulo sila mo to. Okay, kanalang gingon diya in Genesis chapter 1:1, God created heaven and earth. Ang word nga God diya, more than one Elohim. No? Niya kay mga tao karon daggo na mag-utok. No? Manayon ang Diyos, let us make man in our image. Buhato na to ang taon. Nato. Ang katulungan po sa mga wanis kay ang malunda. Dili ka ba lumubuhat ang malundag tao? No? Di ta bugo. Bright ta. Amen? No? Mauna. Kaya na mo po sila'y basihan. Ah, sila basihan nga sa ngalan ni Jesus, pero wak pa sila matuslob sa tubig. Ang ngalan magun ni Jesus authority, pabunyag ka mo sa ngalan ni Jesus, ang pangutana na namus tubig. Ha? Dili sa Bible na ito, imo makita sa mga, sa may bunyag ninyong nabatunan, bunyag sa ngalan ni Jesus, mabasa man ni mo na sa, abay mo Biblia. Sa Acts buhat. Naman na magtuon kita igsuon kay kung di kita magtuon grabe mailag ka sa yawa na people perish for lack of knowledge. Acts chapter 8 so yun dia sa buhat chapter 8 yun dia rin. Magsugod ta sa Putin. Acts chapter 8 verse 14 niya, sa pagadungog sa mga apostoles dito sa Jerusalem nga ang Samaria midawat sa pulong sa Dios. Sila nipadala kang Pedro o Juan nga to kanila verse 15 o verse 15 nga sa ilang who when they had come down prayed for them that they might receive the Holy Spirit. No, clear kayo nga sa ilang pag abot no, sabto ni ginato nila nga sa ilang pag abot nagampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo. Verse 16. Kay wala pa man kanilay nakonsara nini og sila igo man lamang nabautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Kulang gidi ay. No, usa ka mo mga wanes pagmata na mo oy. Ayaw na mo pagbugo-bugo. Ayaw niyo ilara ang tao. Muna ang tao sod nga kasabot kapila bunyagi. No? Kamanta kasabot. Kaya kayo, kay wala pa man kanilay
na kunsaran ini og sida igo man lamang nabutisbuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus, sa in English aron masabtan ninyo. For as yet he had fallen upon none of them, only they were baptized in the name of the Lord Jesus. Klaro kay mga wanis, no? Una, pagmata pun mo, ay pagbasa po mo Bible, igo na mo patudlo, di mo magbasa, no? Mana? Una, kasagaran sa mga tao nga wala gi Holy Spirit, di mo spend mo kag time ani, so hindi magod kay yan magwaling nga wala na ta sa daang tugon niya ta sa Bagong Testamento. Nya, gisiyon ta lang Old Testament. Dili nato na apilon. Sabi ni Migsoon, gilangkob ang kasuguan diha sa gugma. No? Love is the fulfillment of the law. Wala giwala. Gilangkob sa gugma. Kung na kay gugma, mangawat ay ka. Yung unang babo, love your God with all your heart. Muna, kung di tayo magtuon, di tayo kasabot. Muna, kinabuhi sa Kristohan ng kalapait. Anong mo ingo ko kalapait? Hindi ka ganahan may mga kalapait. Tinood bang gina? Because you did not obey what the world says. No? Jesus said, if you love me, you keep my word. Keep me, you are doing of the word what Jesus said, you will do. Right? Buhato ni mo sa gisulti ni Jesus. Si Jesus nagsulti siya. Ang tanang mga pulong nga gisulti niya, gikan siya ngamahan. Wa siya magsulti siyang kagalingon. Mana nga kung di na kasabot. Palpak. Nabita nga ang Diyos nagtugas siyang magtutulo. Kailan magtutulo? Dili. Teacher yun. Once nga teacher ang imong kasa, may spring kag time sa pagtuon sa pulong niya, magkinahanang kagiya sa Holy Spirit. Manasaw na. Dahil kung pangunta na Lord, gano'ng masakit naman ang imong anak. Wala kasabot. No? Manatagyayo, manatagiluwas. Wala din eh. Wala, karoon. Hindi man ka magtuon, magsige na magtuon ng istorya sa mga leaders. Kinalaan po, open wide ta. Minato sa uban. Kung di magusto pa ka mga minaw sa uban, kinalaan sabto po ninyo. Ang sa ibukot ipasabot. Ngayon kang wala na tayo sa kasuguan. Tinood na, wala dito maluwas sa kasuguan, pero ang gugma, gilangkob sa kasuguan. Ibubugod sa Diyos ang iyong gugma sulod sa itong kasing-kasing. So, sa una, ang tao dili makatuman sa kasuguan kaya wala mang gugma sa Diyos, gibubo. Mingo ng Diyos, love your God. Ang tao, dili makahimo paghigugma sa Diyos tungod kay ang gugma sa tao doon ay kapakyasan. Doon ay limitasyon. Whereas, sa diha nga gibubo sa Diyos ang iyong gugma, makatuman na ta sa iyong kasuguan. Manang makaingon ta sama ni Pablo, I can do all things to Christ who give what strength me. Okay, balik ta. So, basahan ninyo Bible. No? Gibunyagan lang sila sa ngalan ni Jesus, pero wala makabaton sa Holy Spirit. Kaya ang tao makabaton sa Holy Spirit, makabaton o gahong. Hello? Una mo may gahong. Inigampo ninyo patay. No? Muna, ampo, masakit doon. Muna, gayon mo diya sa Marcos 16:15, and he said to them, Marcos 16:15, go into all the world and preach the gospel to every creature. No? Og sa mingon kanila, lumakaw ka mo sa tibuok ng kalibutan, iwali ninyo ang mayong balita sa tanang buhat. Verse 16, he who believes is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. Ang mutuo o magbabutis mamaluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So maklaro na ito, no?
Jesus baptized himself by John in the Jordan River. Si Jesus mismo gibunyagan ni Juan dito diha sa suba sa Jordan. Si Jesus mismo nagpabautismo siyang kagalingon ni Juan. Kaya siya ko ng atong ihimplo. Naman mo nagingon sa Matthew 3:13. Nabalik sa ito niya ra. Kinang kasabot ka, siya nga mutuo o magpabutis mo maluwas. Ang mutuo ra di ay. Nga ang bata, mutuo na do. Una ka mo mga arsi, pagtuon po mo Bible. Uy. Kaya mo padulong mo sa impyerno kung dilik mo kabalos ka maturan. Nung nagingon sa Bible, nagtawag na ako ginuginuwa pandilik mo tuman sa akong gisulti. Ha? Kaya mutuman ta sa gisulti ni Jesus. No? Ang mutuog magpabutis mo maluwas. So ang bata, dilik mo tuo. Ang bata, ididikar. Dalon sa templo, aron ihalag. Sa manikisas. Mabasa ni mo na sa Lucas chapter 2. No? Si Jesus sa dihan nag-edad na sa 8 days, gidala dito sa templo aron ihalad. Dilik mo niya gan. Kaya ang bata, di man mo tuo. Ayaw mo pabugo, no? Kaya matawag mo tagbugo. Kaya di mo gutang magtuon po lagi. Di ka magsalig sa imong leaders. Ikaw mismo, mutuon ka, makaong kaspulong sa Ginoo. Manungkab ka, anong kakasabot? No? Muna. So, ang mutuo mo, yung mutuo. Nga, mutuo ng bata. Ha? Pagmata na mo, oy. Ayong patulog-tulog dyan. Sayang kayo. No? Eh, kung di ta kasabot, butis mo ng daan, wala na, palpak. Ngunang kinabuhi, palpak. No? Muta na ta. Tatami na ta niya dating daan, tanong yung matiching mayo. Nga, pangutan na si dating daan, luwas ba? Wala. Impir naman siya. Sa paso ay panghukom, tinood na. Yung huwag siya maluwas. Yung ang Bible, ang wala makasabot sa mga hiwali, ang wala makasabot na ni katulang wala maluwas. Yung pangutan mo ni mo, wala maluwas siya. Kaya mo sa kasabot. Muna masakit doon siya, muna namatay ito sa sakit. Wala ang resulta. Bahay ka sa Bible, may memorize mong Bible. You are a talker of the Word of God, but not a doer of the Word of God. You are deceive yourself. Mana, naglimbong kasi mo kagalingon. Memorize. Siya mas mo ingon, nangutana nga, dili luwas kay ingon ang iyong todlo, work out your own salvation. Mamatag luwas. Mubuhat aron ang atong kaluwasan mahingpit. Luwas na ta. No? Dili po sa itong buhat. Kasi Kristo ang nagbuhat. Sa magiging sa Bible, sa ikadahong Korinto 4:3, ang wala makasabot sa mong giwali, ang wala makasabot ang ikaturang wa maluwas, basahang Bible. Ikadahong Korinto 4:3. But if our gospel is hide, apan kung ang among mayong balita natabilan, it is hidden that are lost, kini natabilan ni atong nagkawala. Sa lain translation, apan ang mayong balita, kung wala isap di ang may balita nga magiwali, ang wala makasabot, ang ikatulang wala maluwas. Muna siya dating daan, wala maluwas. Tuwas impirno karon siya. Kaya siya man mismo ang nag-ingon, wa sa kabaton o wa pa sa kasiguro. Yun ang Bible, what is the abundance of your heart, the mouth speak it. Unsa gadagaya sa kasingkasing ang baba mo sulti. Siya may mismo nag-ingon nga di pata maluwas. Kamu nga naminaw. Nga kamu nga naminaw, yaliwat mo niya. Asa mo dahil mo maliwat, dito man sa nagtudlo ninyo. Muna ang daghan mong bintanang, daghan mong sakit, muna ang ipanghubak mo. Di man siya mutuo nga naayo. Di po siya mutuo nga luwas.
Muna, mabuo na sa gidan. Nga daghan sa maintenance ang lawas tungod kay masakiton siya. Muna, huwag lami mong kinaboy. Daghan ka kwarta niya masakiton ka. Bait lang siya. Talker lang siya, but not a doer of the word of God. Kaya kung gikinabuhi pa niya ang pulong, healthy, walay sakit, daghan kwarta. Daghan sa kwarta. Pero masakiton? Magkong saman daghan ka kwarta masakiton ka, huwag lami mong kinaboy. Mura ka giatod, giatay. No? Isa yun, ay. Isa lang ang sakit sa ngipon. Uy. Sakit. Dili na. Di ka kasabot. Ladan ka. Pero kay nahibalukas kong mga toran, wala kayo sakit. Huwag nagot agi ayaw, huwag nagot agi luwas. Muna, huwag ka kasabot. No? Klaro kayo. Nga naman, sa verse 4. Di ka mo to. In whom the God of this world hath blinded the minds of them who believe not. Nawa. Kaya ang Diyos ning kalibutan na mo'y nagabuta sa kanila. Ha? Ang ilang hunahuna gibutaan. Wa sila mo to. Lest the light of the glories of gospel of Christ who is the image of God should shine on them. No? Mulundag unta ang himaya sa may balita ni Kristo. Nga mo ang dagway sa Diyos. Nga mo danag na to kanila. Wa man sila kasabot. Muna, ako, daghang pangutaan ka niya ito. Lord, nga nung masakit ito naman yung imong anak. So, ang mga leaders, daghang sila katarungan. Number one, nga ilang katarungan na patas unod, Pastor Kaslaw, munang magsakit bata. So, ay gapon di kasabot. Ingon ang Bible, wala naman sa unod. Muna isun nga, lisod ni Sabton without the guidance of the Holy Spirit. No? Ang Holy Spirit, mutunlo ni mo. Diha sa Bible, di po na mugawa sa Bible. No, muna kasagaran sa Kristohan, muna kasabot. Ikaw nakasabot, pata, hayahay. Wala'y problema, wala'y sakit. Much money. No? Kung may nakasabot, tanawa, luwi kayo ang mga tao kasabot. Kaya namatay kaaway ang yawa na ningkamot na dilita mo tuo sa pulong sa Diyos. Muna nangita ang paangay ang yawa na mailad ta sa yawa. Ang pulong sa Diyos dili madugangan, di makulangan. Nga anong imong mangkulangan? Ha? Okay. So si Jesus mismo siyang kagalingan nagbabautismo niya mabasa sa Mateo 3:13. Jesus ang ato ihimplo. Jesus is our example. No, iyon diha. Sa Mateo 3:13. Then cometh Jesus from Galilee to Jordan to John to be baptized by him. Og niyatong panahuna si Jesus gikan sa Galilea, miato kang Juan sa Jordan aron sa pagbabautismo kaniya. So, klaro. Verse 14. Mateo 3:14. And John tried to prevent him, seeing I need to be baptized by you. And are you coming to me? Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nagingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismohan o ikaw na Hinuon ang miani kanako. Tanawa, misalanta si Juan ni wa musugot kay dapat siya ang bautismohan sa metubang ni Jesus sa 15 Mateo 3:15. But Jesus answered and said to him, permit it to be so now, for thus it is fitting for us to fulfill all righteousness. Then he allowed him. Tanawa, paminawag yung pagayo, sabtag yun pagsultis ni Jesus. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kinikaron, kaya angayin kanato ang pagbuhat
nini aron sa pagtuman sa tibok pagkamatarong. Pagtuman sa tibok pagkamatarong. Og siya mitugot na lang. Verse 16. When he had been baptized, Jesus came up immediately from the water, and behold, the heavens were open to him, and he saw the Spirit of God descending like a dove, alighting upon him. Tanawa. Sa nabautismoan na si Jesus, siya mihawas dayong gikan sa tubig. Huwag tanawa. Nabukas ang kalangitan o iyang nakita ang Espiritu sa Diyos. Himikunsad nga ingon sa salapati o nipaluna kinidiha sa ibabaw niya. So clear yun kayo. No, diha ang salapati like a dove, ang Holy Spirit like a dove, isimbolik sama sa salapati. Anong salapati man? Dili man langgam uwak aun. Ha? Tungod kay ang salapati walay abdo. No? Verse 17. And suddenly a voice came from heaven saying, "This is my beloved Son in whom I am well pleased." O kaniya karon, no? Sabi ni saya pa. O kaniya karon usa ka tingog gikan sa langit nga nagingon, "Kini mao ang akong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako." Si. Klaro kayo diri. The Holy Spirit like a dam. Sama sa salapati nagsimbolik. Kunya ang tingog gikan sa langit nga nagingon, "Kini ang akong anak kaniya may kalipay ako." Akong anak na pinangga. Wow. So makato na makita na to diri nga tulog ka persona o sa ka Diyos. Sa pasukas lang, nababasa ba nato diha sa tulog ka persona? Dili. Nabasa nato diha, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Gani ang benediction ni Pablo. Dili banggit kayo sa ikaduhang Korinto, last chapter, last verse. Sa may gawin ni Pablo diya, wala magtuon lang kita. No, kaya kung ang atong pagtunan sa'yo, ang conclusion na anak sa'yo, sa last kaduhang Korinto, the grace of the Lord, sa King James ka na karoon, klaro. Ngayon, masya pero lami mo itong King James, mamunang original. Sa verse, "The grace of the Lord Jesus Christ, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, the love of God, no, and the communion of the Holy Ghost be with you all." No, muna nga ang benediction ni Pablo, ang grasya sa anak, ang gugma sa man, ug ang grasya sa anak, ug ang pakigambit uban sa Espiritu Santo. So naagin na siya. Kaya naamang ginasinugdanan. No? Di lang nimo makita. Para sa tao, ang tao tulog ka binuhat. Ang tao doon ay spirit, soul, and body. Muma na. Nga di ka magtuon. Manong sa'yo, what is the voice of your body? What is the voice of your soul? What is the voice of your spirit? Magtuon magita. Kaya kung di ta magtuon, di ta kasabot. Right? So clear kayo nga si Jesus nagpabunyag, nagpabutismo dito sa Jordan River. Gani, misalanta si Juan nga dili pwede nga siya ang magbutismo. Dapat siya ang butismoan. Apan ingon si Jesus, "Buhaton lamang nato kini aron matuman nato ang katibukan sa pagkamatarong." No? So Jesus made and baptized more disciples than John. Si Jesus mismo nagabautismo.
labaw pa kang Juan. So, tanaw na to dari. John chapter 3 verse 22. And after these things, Jesus and his disciples came into the land of Judea, and there he remained with them and baptized. No? Tapos din si Jesus ug ang iyang mga tinunan miadto sa kayutaan sa Judea, ug dito mipabilin siya uban kanila ug nagpangbautismo. Pero ang real idea, ang iyang tinunan iyang gisugo sa pagbautismo. Manay gingon sa John 4:11. No? John 4:11, John 4:1 verse no sayop. John chapter 4 verse 1. Therefore, when the Lord knew that the Pharisees had heard that Jesus made and baptized more disciples than John, o sa pagkasayod sa Ginoo nga ang mga Pariseo nakadungog nga si Jesus nangabig o nagapangbautismo labi pa kadaghan mga tinun-an kay kang Juan. Verse 2, though Jesus himself did not baptize but his disciples. Bisan tuod, dili gayod si Jesus mao ang nangunay sa pagpambautismo kung dili ang iyang mga tinun-an lamang. No, clear kayo ba? Muna nga magpambautismo ta kasi Kristo nagpambautismo. Who should be baptized? Kinsa man ang angayan bautismo han? Ha? Number one who believes in the Lord Jesus Christ, no, ang mutuo kang Ginoong Hesus, kang Ginoong Hesukristo. So kung mutuo ka, mao'y ka na ibunyagan, di ba? Managingon sa Acts chapter 2 verse 41. Acts chapter 2 verse 41. Then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them. Wow, 3,000. Dili sa yun ba yung 3,000 imong bunyagan? Ha? Nabitaw nga magpabuhat ko sa yung pool nga mga 1,000 square meter para kay or 1,000 square meter kay pagbautismo. Okay, really looks. No, ang importante nga ma-immerse. Muna, ganyan niya. Unya ka itong mga nidawat sa iyang pulong o nidawat mga sa iyang pulong. Gibautismohan o ni atong adlawa na hidugang ang may nagtulog kalibo ka mga kalag. Imagine. Sa Acts chapter 8 verse 12, mauni atong isigutan. Ingon din eh, paminaw na Acts chapter 8 verse 12. No? Matod pa din ha, Acts chapter 8 verse 12. No? When they believed Philip as he preached things concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ, both men and women were baptized. No, apan sa diha nga nagapanoon na sila kang Pilipi sa pagmantala niya sa mayong balita may tungod sa gingharian sa Dios o sa ngalan ni Jesucristo na nagbautismo sila ng mga lalaki o mga babae. So, babae at lalaki, klaro. Also, verse 13, Acts chapter 8, verse 13, then Simon himself also believed, and when he was baptized, he continued with Philip and was amazed, seeing the miracles and signs which were done. Sabi ni saya pa, o bisan gani siya si Simon mito, o sa nabautismohan na nagpabilin siya kang Pilipi, o siya nahinganga sa kahibulong sa iyang pagkakita sa mga ilanan o mga dagkong milago nga nangahimo.
no, sa Entropiyan Enoch, no, the Entropiyan Enoch, no, nagpabautismo sa. So he commanded the Chiro to stop still, Chiro to stand still, and both Philip and Enoch went down into the water and he baptized. Dibun niya agad. Right? O misugo siya sa paghunong sa kalisa o silang duha, si Philippi o ang Yunoko na naog ngadto sa tubig o iyang gibatismuhan siya. So clear yung kaigsoon. Si Pablo nga ang iyang ngalan kaniya to Saulo, nagpabunyag, nagpabautismo. No, ang tanan Diyod nga nagtuo kang Kristo, kaya mo may sugo ni Kristo. No? Yeah, sa Acts chapter 9 verse 18. Ngayon diha, immediately there fell from his eyes something like scales, and he received his sight at once, and he arose and was baptized. No? O gilayon na tangtang sa iyang mga mata ang daw mga hingbis o gilayon nakakita siya o mitindog o gibotismuhan siya. See? Clear kayong Bible? Daghan kayong mga versikulo nga ito makita sa Biblia na silang mituo sila kang ginong Isokristo nagbabotismo. No? Si Lida of Tiatira, no, matod pa sa Acts chapter 16 verse 15. 16 verse 15. And when she and her household were baptized, she begged, saying, if you have judged me to be faithful to the Lord, come to my house and stay. So she persuaded him. No. Og sa nabautismuhan na siya, kauban sa iyang panimalay, kanamo nangamuyo siya nga nagingon, kung maoy inyong pagununa nga ako ang tinuod, nga magtutuo sa ginunan, ari kamo abot sa akong balay, o sa dili gayod pabalibad kanamo. Nindota ba? Nga guna ang tao makabig. Pakanun yung ka, papuyun yung ka. No? So sa Philippians jailer and household, no, nung tigbantay sa karsel, kitang milagro, nagpabautismo, uban siyang pamilya, kaya nito ogon. Mabasa usab ni mo na sa 16:30. So daghan kay mga bersikulo nga ito makita iksoon. Ngayon tanang tao nga nagtuo kang Kristo, nagpabautismo, aron makatuman kita sa tanan sa pagkamatarong. Muna yung diha sa 16:30, sa Acts chapter 16:30, and he brought them out and said, sirs, what must I do to be saved? So nangutana ang usaka jailer tigbantay sa prisuhan, no, o yang gidala sila sa gawas o mingon kanila mga iksoon mga Ginoo, unsay kinahanglan ko, unsay kinahanglan ko nga magabuhaton aron maluwas ako, unsay akong buhaton aron ko maluwas. Verse 31, sa Acts 16:31, so they said, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household. Og sila mingon, tumuo ka sa Ginoo Hesukristo og maluwas ka ikaw og ang imong panimalay. So sa diyang mituo ka, magpabunyag ka. Then matod pa sa verse 32, sa Acts 16:32, then they spoke the word of the Lord to him and to all who were in his house. No? Og na nagsulti sila sa pulong sa Ginoo kanila og tanan nga diha sa iyang panimalay. Verse 33, and he took them the same hour of the night and washed the stripes, and immediately he and all his family were
baptized, no? Og iyang gikuha sila, sila ni adto gayon nga takna sa kagabion, og iyang gihunaran ang ilang mga samad, og nabautismuhan gilayon siya og ang tibuok niyang panimalay. So muna igsoon, once mo tuuta, naipabautismo kita, no? Pero huwag ka kasabot, dito kagtuslog, useless gapon, huwag ka kasabot. Ilang kasabot na to, unsay kahulugan nga nung nagpabautismo ka. Believers in Corinth, no, mga magtutuos sa Corinto, nagpabautismo. Yung diha, sa Acts 8:18-8, then Crispus, the ruler of the synagogue, believed on the Lord with all his household, and many of the Corinthians hearing believed and were baptized. Ito sila, nagpabautismo sila. Huwag si Crispus ang punuan sa sinagoga, mituo sa Ginoo, uban sa iyang tibuok panimalay. Huwag daghan sa mga taga-Korinto nga naminaw kang Pablo, mituo o gibotismuhan. O, klaro kayo. O, kaya magtuon mangunta. Ang bata, ang ngayon bang botismuhan? Ha? Dili. Dili ang muto kang Kristo Jesus lamang ang bunyagan. Dili ang bata. Ididikar ang bata. No, kailangan makasabot kita pag-ayaan niyo. Yung ang taga-basag Bible, bunyag-bunyaga na itong bata. No, itsa-itsa pa. No, wala sa Biblia nga ang bata, bautismuhan. Kaya ang bautismuhan, katong nagtuo kang Kristo Jesus. Di ba na mo itong bata? Si Jesus mo ang atong ihimplo. No, si Jesus, sa dihang ni edad siya at this, gididikar, wala bunyagi. Nga mabasa mo ito sa Lucas chapter 2. Luke chapter 2 verse 21. And when at this were completed, no, at this, 21. Luke chapter 2. Chapter 2 verse 21. Ninaw, good, para dili. 21. And when 8 days were completed for the circumcision of the child, his name was called Jesus, the name given by the angel before he was conceived in the womb. Og sa natapos na ang 8 ka adlaw sa pag sa consider na kaniya, ilang gingalan siya Jesus, nga Jesus ang ngalan nga gihatag kaniya sa malunda, sa wala pa siya ipanamkon, no? Verse 22. Now when the days of her purification according to the law of Moses were completed, they brought to him to Jerusalem to present him to the Lord. Og sa pag-abot na sa panahon alang sa pagputli kanila sumala sa kasuguan ni Moses, ang bata ilang gidala sa Jerusalem aron ihalad siya ngadto sa Ginoo. So ihalad dili bunyagan. Muna kita ang mga artsy, wa man taga-basag Bible, muna ang atong pagtulunan, walay pulos. No, kita po nga magbasag Bible, walay pulos. No? Ambot ni mga tao nga Santo Niño. Ambot, asa mo yung utok diha oy. Tanawa ka mga gasimba ng mga distis iba, mga palahubog, mga sugarol, babahiro, kusog mamalikas. Di man tinuod. Ang Diyos Spirit, dili makita. Ano magbuhat, magkaglarawan, gahit yung kagulo. Ah, ayun pagkakahido. So diri, klaro kayo. Nga ba kung banyak buhat bata bunyagan? Wala kasabot. No? Ididikar ang bata to present. No? Ngadto sa Dios.
dilik kay bunyagan. Kaya di man matuo ang bata. No, dilik ta pa bugo-bugo lo, inday. Magtuon ta aron di ta mabugo, sayang abogado man ta ka nganu di makasabot. Ha? Ang mga abogado bright ni sila, maayo kini sila nga ang puti imo ang itom, ang itom imo ang puti. Dilik tanan. Okay, muna kayo sa Mateo 3:11. Mateo 3:11. Yung diha, I indeed baptize you with water unto repentance. Mani ang bautismo ni Juan. But he who is coming after me is mightier than I, whose sandals I am not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Mani ang bautismo ni Ginoong Jesus. Holy Spirit og kalayo. Ang bautismo ni Juan, pag repentance, pag hinulsol. No? Yung diha, ako nagabautismo kaniyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Muna yun si Juan. Apan siya nga nagapaulahi kanako, labi pang gamahanan kay kanako. Nga bisan gani ang sa iyang mga sapin, dili ako takot sa pagbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo o kalayo. Muna igsuon, kalayo. Nagsimbolik ang Espiritu kalayo, fire. No, nasabta na to. Kaya kung wag kakasabot, ay nagbagot-bot. Si Pablo dito sa Episo. Samtang si Pablo dito sa Episo, sa Acts chapter 19 verse 1. No? And it happened while Apollos was at Corinth that Paul, having passed to the upper region, came to Ephesus and finding some disciples. Og samtang dito si Apollos sa Corinto, si Pablo tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw. Nihabot sa Episo di iyang ikahibalag ang pipila ka mga mga tinunan. Verse 2. And he said to them, did you receive the Holy Spirit when you believe? So they said to him, we have not so much as heard whether there is a Holy Spirit. Og siya mingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituok na kamo? Og sila mingon kaniya, wala. Wala man gani kami makadungog nga adunaya di ay Espiritu Santo. Muna pagmata na mo mga igso na itong wanis. Verse 3. Sa Acts 19:3, and he said to them, into what then were you baptized? So they said, into Jordan, into John's baptism. Oh, so, muni ang baptism ni Juan. Repentance. Verse, sa verse 3, no, akong basahan sabi ni saya, og sila nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsang baptismo? Kaninyo sila mituwag kanya, ngadto sa baptismo ni Juan. Verse 4. Then Paul said, John indeed baptized with the baptism of repentance. Muna kang Juan, saying to the people that they should believe on him who would come after me, that is on Christ Jesus. No, si Pablo mingon, si Juan nagabautismo sa baptismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawan sa pagsalig niya atong maabot sa ulahe kaniya sa ato pa kang Jesus. Verse 5. When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus. Oh, ibunyagan sila sa ngalan ni Jesus. O sa ilang pagkadungog nini sila gipangbautismuhan sa ngalan sa Ginoong Jesus. Verse 6. And when Paul had laid hands on them, the Holy Spirit came upon them and they spoke with tongues and prophesied. O sa napandungan na sila ni Pablo o sa ilang
sa iyang mga kamot ang Espiritu Santo mikunsag kanila og sila na nagsulti sa laing pinulungan o na naghimog mga propesya. Anawa. Verse 7. Now the men were about 12 in all. Og sila ang atanan may napulo og duha ka tao. Anawa ra. So, galing kay itong time, narap, so, iabot naman yun. Padayunon natin yung ugma. No, ugma sa, ugma, or sa, unya, unyang, kay ato mangyapong programa, unya, dili pa man ang estudyante. Yung gabi, eh, padayunon natin, iksunig na inyong mga kauban na ron magkasabot. Okay, mag-ambot ha. So, mga estudyante, wake up. Palayo na itong klase. Doon lang mo mag-graduate. Salamat sa Diyos nga mag-graduate din mo. Walay makababag. Ang yawar ay matiklo. No? So, let us pray. So, wake up mga estudyante. No? Paano maday makabuk? 130 plus maday mo. Sipiat is Dibora. Kaysa din ang gipiksura na mo. Ubay-ubay gina mo graduate soon. Daghanan mo adobo sa yawa, daghanan mo kulata sa yawa, daghanan mo buhat piklo sa yawa. Muna nga mo bakwit ng si Satanas. Bakwit sa Cagayan de Oro City. Nga mo bakwit sa laing nasod kay iwa naman. Ang tanan mga tao, maminaw naman, makabalo naman din, nga hayahay din kinabuhin ng mga lagat sa Ginoo. Okay, let us pray, Father God. Salamat sa mga pulo nga imong girimayan ka na mo. Nga ang imong Great Commission, go and make disciples to all the nation, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Salamat, Father, nga nalamdagan ang pangunauna sa imong mga katawhan. Salamat, Holy Spirit, nga kanunay ka nagamandok kanila nga tos kadaogan. Salamat sa imong pag-bless sa tanang listener from the north, south, west, east. Tayang ko si Mundo ko nagatabon ka na sa Malunda nga nagakoral, nga bisan asa sila karon mo biyahe mo eskwela, magnegosyo, safety lang kinabuhi. Tungod kay dabes ka magbalantay, huwag makulang bisan gamay. Salamat Lord sa akong mga iksuon, nga imong gigamit, nga nagasuporta ni Buluhaton. Salamat Lord, gihimo silang millionaire, billionaire, trillionaire. Salamat kay Lord, nga sa dili pa ka mo balik Lord Jesus. Salamat sa billion souls. Na imong gipadala sa Word of God, Spirit and Life, Pastor Alfred Kaslam. We will feed them, we will teach them, we will equip them, and we will make them your disciple. Salamat, Father God, ng kabuntagon, nga kanunay may magdawat sa bulawan o kwarta. Because the wealth of the wicked is stored up for the righteous. Salamat, Father, all the glory and honor belong to you. In Jesus' name we pray. Amen, and God bless you.